Gisugdan na sa Department of Public Works and Highways ang clearing ug dredging operation dinhi sa Talomo River, Barangay Talomo proper, Davao City. Usa ka adlaw human nga giinspeksyon ni Secretary Vince Dizon. Bahin matud pa kini sa mga inisyal nga lakang aron matarong ang bulog sa tubig ug maminusan ang kanunay nga pagbaha ilabi na panahon sa kusog ug padayon nga pag-ulan. By tomorrow, mag-uumpisa na dito pagpapataas nitong diking ko. Okay? Para lang magkaroon naman ng konting, alam mo, nakaka-trauma yung dinaanan ng mga kababayan natin dito. Nakaka-trauma yan, ha? 9 p.m., bigla na lang tataas yan, tututulog ka. Awa ng Diyos. Wala tayong casualty dito. So, yun ang unang-una. Pangalawa, nalaman ko din ngayon, 10 years na daw walang dredging dito. Ibig sabihin, bawat baba ng tubig, galing sa bundok, yung level ng river, ng Talomo River, pataas ng pataas, it becomes shallower and shallower. E talagang ganun ang mangyayari kung hindi ka magdredge. Ang dredging, paulit-ulit ko sinasabi sa mga taga-DPWH. Nung nagsimula ako dito, nung ginaunch natin ni Presidente yung Open Kontrabaha, every year dapat nagdredge. Subay sa direktiba, nag-deploy ang DPWH Regional Office 11 Equipment Management Division o DPWH Davao City District Engineering Office ug dugang nga heavy equipment, kagamitan ug manpower aron mapaspasan ang clearing of dredging sa suba. Gilauman sa ahensya nga pinaagi niini maminusan ang peligro sa pagbaha sa maong komunidad nga anaa sa daplin sa Talomo River. Samtang nagpasidaan sab si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte nga kinahanglan matuman ni Secretary Dizon ang iyang mga gisaad, lakip ang pagpataas sa dike o pagpatuman sa Davao City Flood Master Plan. Matod sa kongresista, matag oras nga pag-uswag sa mga proyekto, bantayan sa mga Dabawenyo aron masiguro nga dili lamang kini kutob sa saad. Bisan pa sa pagsugod sa operasyon, daghang residente nga biktima sa lampas tao nga tubig baha ang nagpabiling adunay kabalaka o paglaom nga dili lang dredging ang mamahimong tumag sa kanunay nga pagbaha. Duha misong mama na adorag balay gid. Kay grabe ka kusog sa baha ba. Kusog mo di ang pressure sa tubig dron nga. Saka ang mga punuan ba may nagaguba sa balay. Tayo na tarongon lang dike ma'am. Ug patasan man galing ng dike. Patasan na pud lang tulay kay useless miya punog taasan dike ma'am nga mobo gyapon tulay. Silalom ra gyapon tulay mo agin tubig. Useless miya po lagi ma'am yun basta yung ko ang lapok na sa sapa ma'am. Ug mobo gyapon tulay. Nga mobo po ng dike useless na gyapon kay nawi po chance gid mo apaw lang gyapon na. Alang sa pipila ka mga Dabawenyo nga perming naapektuhan sa pagbaha, gikinahanglan ang long-term solution sama sa flood control system. Mas lig-on nga mga dike ug hapsa nga drainage network aron dili na sila matag-ulan mabalik sa parehas nga kalisdanan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.